Maayong adlaw diha kanimo DJ. DJ tawga lang ko sa pangalang Alexa. Kini akong istorya DJ. Mahitungod kini sa akong uyab. Og 3 years na mi DJ. Dili na nako siya masabtan DJ. Sige na lang siya kasuko ug dugay na kaayo mo reply sa ako Kabalo ko sa akong kaugalingon DJ na wala ko nagkulang ug gibuhat nako ang tanan DJ. Pero dili pa diay enough para sa iya. Nasakitan lang ko pag-ayo DJ tungod kay love nako siya. Karon DJ, naningkamot ko sa pagsabot sa iya. Pero wala ko kabalo hangtod kanus ang akong pagsabot niya. Palihog kog tambag DJ kung unsang akong angay buhaton. Salamat DJ.